God, come to my assistance. Lord, make haste to help me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Dalika mo, simbahan ka si Kristo atong Ginoo, naanan ka nato isulay o kisakit. Dalika mo, simbahan ka si Kristo atong Ginoo, naanan ka nato isulay o kisakit.
Di ka po'y akong sinindi, saan ka nakapaabot ako sa
Sa akong tawag, ipainom ako nilang sukat. Ibutangan niya ang tuwang kalanon. Sa akong tawag, ipainom ako nilang sukat.
Una ako iisa na ikat sa iyo ka. Pagbasa ikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Busa igulon ta ang atong pagtuo kay butan kay Pangulong Pari nga halabadon nga atuwa na sa presensya sa Dios si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa bang pari na dili mo batig kaluoy kaya sa atong kahuyan. Hinunoa usab siya ka Pangulong Pari nga gipintan sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa magmasalidon kita muduol sa trono sa Dios diin atuwa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya na atong kinahanglan. Ang tanang Pangulong Pari gipili ug gitudlo sa Dios gikan sa katawhan aron mangalagad sa Dios sa ngalan sa mga tawo. Maghalad siya mga gasa o mga halad na anak na sulugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato. Maluwi siya sa mga walay ibang kaagan o sa mga masalayton. Ugay huyang man siya, kinahanglan maghalad siya mga halad na sulugon. Dili lamang sa alam sa iyang mga sala sa katawan, kundi sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundi ang Dios mao'y na magpili kaniya samang sa iyang gibuhat kang aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundi gitudlo siya sa Dios ug giingnan. Ikaw ang akong anak. Naimo akong amahan karong adlaw. Ug ingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan. Ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapari ni Melchizedek. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nag-ampo ug nangalimpo si Jesus uban sa makusog na pagtuaw sa mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapausanon ug utang niya siya, ginuog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakatun siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pagkantos. Sanglit hapit man siya mahimo, nagsiyang tinugdan sa kaluwasang dayon alang sa tanan nga masinugtanon kaniya, o ang Diyos nagpailang kaniya sa Pangulong Pari
kasalanan ni Melchizedek. Responsory. Bisan siya anak sa Diyos, si Kristo nakakatay sa pagsubot gikan ni atong iyang mga giantos. Sa dili pa siya sa yuta, naghalag siyang pag-ampo, hinuyugang pusog na pagkuwaw, ug nahimo siyang mapausanon sa ingon nga ginugayon ang iyang pag-ampo. Gikan sa sermon sa pagkabanhaw ng San Benito sa Sardes, Obispo. Daghan ang gitagna sa mga propeta may tungod sa misteryo sa Pasko. Si Kristo mo ang misteryo o iya ang tanang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Alang sa tao nga nag-aktos, nanaog siya gikan sa langit nga hisayuta, ug giangko niya ang atong pagkatao diha sa sabakan nga ulay. Tungod kay naangkon na niya ang lawas sa tao, iya usab nagiangkon ang kasakit sa tao. Gigunog niya ang kahuyang sa tawhanong kalat ug lawas, ug sa gahom sa espiritu nga dili mamatay. Gipugan niya ang hinungdan sa kalaglagan sa tao, ang kamatayon. Sama sa usa ka karnero, gidala siya o giihaw. Iya kitang giluwas gikan sa atong kaulitan sa kalibutan, sama sa iyang pagluwas sa Israel gikan sa magkamot sa mga Ehiptohanon. Iya kitang gitubos sa kaulitan sa Yawa, sama sa iyang pagtubos. Siya mao ang pastor nga nakaluwas kanako. Giangko niya ang tanang kasakit sa mga naguna kaniya. Gipatay siya diha ni Abel. Gigapo siya diha ni Isaac. Gibihan siya diha ni Jacob. Gibaligya siya diha ni Jose ug diha ni Moises. Gibiyaan siya aron mamatay. Gisakripisyo siya diha sa karnero sa Pasko. Giluto siya diha ni David ug gipasipat-an siya diha sa mga propeta. Siya mao ang natawo gikan sa Birhen. Siya mao ang nagbitay sa kahoy. Siya ang gilubong sa yuta sa Israel sa kamot ni Paraon. Gipatikan niya ang atong mga kalag sa patig sa iyang kaugalingong espiritu. Ug iya kitang gihugasan sa iyang kaugalingong dugo. Siya mao ang nagpatulaw diha sa kamatayon ug naglagdag sa yawa ngadto sa pagbangutan sama sa paglaglag ni Moises kag Paraon. Siya mao ang nagbunog sa sala ug gihikawan niya sa kadautan ang mga kaliwatan. Sama nga si Moises, bihikaw sa taga-Ehipto sa ilang mga kaliwat. Siya mao ang nagdala nato gikan sa kaulitan ngadto sa kagawasan. Gikan sa kamiknit ngadto sa kamayan. Gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Gikan sa pagkadinaw-daog ngadto sa gingharian nga walay katapusan. Iya kitang gimugna nga bag-ong kaparian, katawhan nga iyang pinili hangtod sa kahangturan. Siya ang nabanhaw gikan sa mga minatay. Siya mao ang mikaya ngadto sa kahitasan sa langit. Siya mao ang karnero, ang giihaw ng karnero. Ang karnero na natawo gikan Maria na ulay. Gidakop siya gikan sa panon o giguyod ngadto sa ihawan. Gisakripisyo sa hapon o gilubong sa gabi. Diha sa kahoy
walay bukog niya nga nabalik. Diha sa yuta, ang iyang lawas wala makailang og pagkadunot. Siya ang nabanhaw gikan sa mga minatay, ug siya mao ang mibanhaw sa tao gikan sa kahilagman sa luktanan. Responsorio. Ang tanan nakasala ug busa gihikawan sa Dios tong himaya. Kita naluwas gumikan sa grasya sa Dios ug sa pagbayad nga ginhimo ni Hesukristo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Tanawa Ginoo, ang among mga giyangkos, kung dali sa tabang kadamon. Ang Ginoo mao ang akong manluwas, misalig ko kaniya, ug pusa wala ko'y kahadlukan. Ang Ginoo mao ang akong manluwas, misalig ko kaniya, ug pusa wala ko'y kahadlukan.
sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus, nga sa mga Diyos na himong ubos sa mga anghel, aron pinaagi sa grasya sa Dios, magpamamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya maghimaya o ipasidugan, karon tungod sa kamatayon nga iyang giatos. Gusto gayon ang Dios nga maoy nagbuhat o nagpalungkad sa tanang butang. Sa paghingpit kang Jesus, pinaagi sa iyang pag-antos, aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Responsoryo, pinaagi sa imong kaugalingong dugo o Ginoo, gipabalik mo kami ngadto sa Dios. Gikan sa tanang tribo, pinulungan, katawan, kanasuran. Himaya samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Dugay na akong nangandoy, nga makisalog kaninyo, sa dili pa ako paaltuso.
nagluwas, nagantos, namatay o ginubong alang kanato, aron kita usab mabanhaw. Uban sa gugmang tiunay, simbahan nato siya sa atong panginahanglan, mingon kita, Ginoo kaluyti kami. Kristo nga manluluwas, ang masulubon mo inahan. Ibarog uban kanimo sa imong kamatayon o paglubong. Kung kami usab mabuo, timuang kami na makaambit sa imong mga pag-antos. Mga muyog kita. Ginoo kaluyti kami. Kristo ang Ginoo, sama o binhi nga gitanong sa yuta, namunga ka alang kanamo sa langit ng grasya. Hinuha nga kami magbubong sa among pagkamakasasala aron makabuhi alang sa Dios lamang. Mga muyog kita. Ginoo kaluyti kami. Kristo maayong magbalantay diha sa luknanan. Natago ka gikan sa mga mata sa kalibutan. Tudloi kami sa pagigugma sa tinago na kinabuhi, uban kanimo o sa amahan. Mga muyog kita. Ginoo kaluyti kami. Kristo ang bagong adan, misulod ka sa gingharian sa kamatayon, aron palingkawason mo ang mga matayon nga nangadto sa laing kinabuhi. Himuhang makadtong patay diha sa ilang pagkamakasasala, makadungog sa imong tingog, o muhangyo ngadto sa bagong kinabuhi. Mga muyog kita. Ginoo kaluyti kami. Kristo anak sa Dios nga buhi, pinaagi sa bunyag, kami gilubong uban kanimo. Pinaagi usab sa bunyag, mibangon kami nga may bagong kinabuhi. Palakta kami kanunay nga ng labas ng kinabuhi. Mga muyog. Ginoo kaluyti kami. Pero mag-iusa kita pag-ako nagtudlo ka nato na Yesu Kristo ang amahan nato.
tunay na Dios, ang imong bugtong anak miadto sa mga nangamatay o nabuhi pag-usap na mahimayaon. Makuamoron, iisa ang mahigugmaw mong katauhan na uban kang Kristo, dilubong pinagi sa bunya. Iisa sila aron mahiuban kaniya dinha sa walay katapusan kinabuhi sa langit. Din siya buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo ala kaninyo. Malalangin ang Diyos na magkakaroon sa tanan, ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo. Dahigon ta.